Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, akong i-share ninyo guys no. So almost 1 year na ni nahitabo guys. 1 year na ni karon. January gihimo kini nga amo ang pasong tubig dool sa amo gikan kani nga tubig ang source gid ani dito sa Pagaypayan, and then gipakulatay na mo diri dool. So nagpasalamat ako na shout out sa mga silingan, sa mga nag-sponsor diri nga aron tukod kini nga pasong. So kato mga na nagtrabaho ani nga time nga matukod ni kani nga pasong, kaya mo na ni ang finished product guys no. Wala pa ni siya atop na human na gid siya, and then ingon ani na siya. Then karon among gi-celebrate ang ika 1 year. So nagdalanay dito og mga pagkaon. So karon kay nagtrabaho man ko diri sa Ayans Massage and Local Food. So diri ra kon sila ra dili nagluto og pagkaon para madala diri sa salusaluhan namo sa amo ang kuan among makaon namo diri sa pasong. So mga silingan pod nagtampo pod sila og ilahapong mga madala nga mabitbit na ra gadulong na among umubang mga silingan, nagdalag mga pagkaon para among usa-usahan diri para kaming tanan magsaulog og mag-celebrate sa ika 1 year nga paggamaan ning amo ang pasong. And first time pod namo ni nga nagkahiusa diri nga magkaon-kaon nga ika 1 year. So almost day kuan mga silingan, daghan kay mi mga silingan. So nagpasalamat mi kay kanang kani nga pasong natukod kay sayo na namo ang pagpanlaba dili na layo before nga sa una nga manlaba pa mi og layo kaayo. So nagtukod pa mi diri ilisan, hani mi mag-ilis kung manlaba mi para ang among ilisan kanang malabhan na pod. So amo na po siya napaapta na pod sa mga nag-sponsor ani. So inaani ka kusog ang among tubig o. So nagpasalamat dai mi sa Ginoo nga giambundahan mi niya og tubig. So I hope nga manghinaot pa ko nga sa mga umaabot nga panahon nga ang among tubig dire magpabilin nga ingon ani ug kami magmalipayon nga magagamit ni ini nga gikan sa kinaiyahan nga hatag sa Ginoo no. Muna ni natukod na mo diri nga kuan kanang pasong na siya atop, and then nagkahiusa ang mga silingan diri man laba. So bibo kay mi mang laba magkahiusa tanan. Will be Father of the Son of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this day which we are about to receive from thy bounty through Christ, our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son. Amen. Amen. Thank you Lord. Kinaka 1 year na mi. Thank you, Lord. Thank you Lord. May tagdaghan naming tubig. Daghan pa gyud among tubig nga moabot. Hoy, ako ang yung dami. Wala di po kuni mo dali anak madam. Masarap rin ka ba? Ela rin na. Abrihin eh. Puluan mo ani. Ay buwan. Oh, plato. Pagkakaon. Uli. Hoy. Abrihin na. Abrihin mo miha. Abrihin mo miha. Siya rin gidalagan pili. Yawa di gino ko mo abre, bla ka mo ka kaon tabang tag abre. Gidlisay man ta ay. Murag kay murag malanay mo ra. Nay dapat wala ka pangula. Pasilo. Bang, wala ka doon. Hulat. Katagaan ka na ko. Dam. Oh, gidlisingan ta. Insuran ta. Bago pa nalay ko ako. Ano pa man ni mama nang ikaw? Asa mo di ay. Wala ka sakit. Ay. Sa mga baby, sada. Si Auntie Minnie.
Naapa may mga laing mga bisita karon diri nga hing uban no mga iro super tipong daghanan namong iro diri nga hing apil sa amo ang anniversary. So thank you for watching guys. See you my next videos.